Maayong adlaw kanatong tanan mga higala. Ako day si Jay, ang laagang Dropsman, ug welcome sa ato ang Historyang Binisaya Episode 1. Kining naa sa akong likuran mga higala, dili ni usa ka restaurant ug dili usab ni usa ka hotel ug labaw sa tanan dili usab ni usa ka resort. Kini mao ang munisipyo diri mismo sa Katagbian, Bohol. Ubani ko ninyo mga higala, atong suroyon ug atong lantawon ang pinakanindot nga munisipyo diri sa Bohol, diri sa Katagbian, Bohol. Atong lantawon ug unsa kanindot ug maayo ang ilang disenyo ug pagtrabaho aning maong building. Mga higala, sa ilaha pa lang covered walkways, makita na nato ang unsa kanindot sa design o sa foundation. Ang ilahang covered walkways mga busing combination sa wooden corbels o decorative bricks nga makita nato sa mismong poste sa maong covered walkways. Makita sad nato diri mga higala nga nagamit sila og decorative bricks, no? Isip pangdagdag design sa maong exterior wall sa maong building. Og diri bahin sa ilang ceiling mga busing nindot sad kaayo kay nagamit sila og planks, no? Wooden planks. Gamitan nila og wooden wood style planks para sa ilang ceiling para mas nindot tan-awon kung ikaw mohangad diri sa babaw. Ug basta ganiing ani ang klase sa design sa usa ka building mga higala, dili gyud mawala ang kapis window, no? Usa kini ka mga classic nga window sukad pa sa una nga hangtod karon ginagamit paghihapon nato. Usa kini ka arkitektong masterpiece alang kanatong mga Boholano ug especially sa mga Katigbianon kay nagsagol kini sa mga modernong estilo ug elementong Boholano. Sumaunang proud kaayo ta nga naatay ingon ngani diri sa ato ang lalawigan sa Bohol. Gisugdan ang maong pagtrabaho ni ning bag-ong municipal hall diri sa Katagbian, Bohol after nga hitabo ang linog sa tuig 2013 pinaagi sa budget nga biya o mas gitawag nga Bohol Earthquake Assistance.
Human sa pipila ka mga tuig gikan sa pag-construct o paghimo ng maong munisipyo diri sa Katigbian, Bohol, nakadawat kini og haligi ng Dangal Award niadtong 2022 nga gikan sa NCCA or National Commission on Cultural Arts tungod sa iyang native design. Gidisenyo kini sa usa ka architect nga si Herman Llanos Niño Gidabin ug ang Architect PH. Tungod sa iyang pagkaanindot nga pagka-design, isip usa ka native nga disenyo, inig sulod pa lang nimo daan diri sa sulod, makaingon na kag dili ni munisipyo. Makaingon ka og hotel or resort tungod sa iyang pinaka-modern og native style nga disenyo, inubanan sa mga elementong bulanon. Grabe kanindot. So kung ikaw usa ka dayo o turista ning maong lugar diri sa Bohol, makaingon kag resort or hotel. Pero kung imong sutaon ug imong lantawon usa di ay ka munisipyo. Pagkaanindot nga munisipyo. Grabe. Musulod na gani ka diri sa sulod mismo sa maong building or sa maong munisipyo, makita dayon nimo ang usa ka lapad ug dako nga plaza nga naay fountain sa tunga. Ug kini usa ka open and wide ventilated area, so mao nang ma-relax ra ka diring dapita kung ikaw mo bisita or naa kay mga transaksyon nga angay nimong pagabuhaton diri sa munisipyo. Ug naa usab ni sila mini elevator diri mga higala alang sa atong mga higalang mga PWD, no, nga matagaan og igong pagtagad kung sila mo bisita or naay mga transaksyon nga pagabuhaton diri sa munisipyo. Sugikan sa covered walkways, pathways, gazebo, padulong mismo sa maong munisipyo, plaza sulod sa munisipyo, overall ambience sa maong lugar. Grabe, makaingon yung kag resort vibes. Grabe kanindot ang pagka-design, grabe ka native ang pagka-disenyo. Ma-feel nimo ang elementong Boholano. Mao nang makaingon ta nga proud kay ta nga naa ta ingon ngani diri sa Bohol.
ikaw usa ka katigbianon, malamang sa malamang proud ka nga ingon ngani inyong munisipyo. Nindot kayo ang pagkahimo, nindot kayo ang mga design, ug labaw sa tanan, lig-on kayo ang pag-construct. So kung ikaw usa ka katigbianon, please comment sa atong comment section aron mahibaw-an nato kung unsa ka ka-proud nga ingani inyong munisipyo. So this is Jay, ang lagang Dropsman, ug naghatod kaninyo sa maayong istoryang Binisaya. Maayong adlaw.